Niadtong Oktubre 10, adunay 7.6 magnitude nga linog ang niabot sa atong syudad sa Mati. Tungod sa kalig-on sa linog, adunay posibilidad na magresulta kini sa tsunami. Mao nga gideklarar ang tsunami alert. Busa, hangyo namo sa tanan nga magpabiling kalmado, magamping ug mosunod sa mga pahimangno. Ayaw pagduol o pagpaniid sa dagat kung naa ka sa baybayon. Palayo dayon ngadto sa mas taas nga lugar. Kuhaa lamang ang mga importante na butang sama sa tubig, pagkaon, medisina ug ID ug adto dayon sa evacuation area nga giingon sa inyong barangay. Paminawa lamang ang opisyal nga pahibalo gikan sa Mati City, DRRMO, LGU, PIA Davao Oriental. Ayaw basta-basta pagtuo sa mga post sa social media nga walay klarong tinugtang. Naapa sa panimalay, tanawa usa kung luwas ang struktura. Ayaw pagsulod kung naay guba o bitak ang balay. Magtinabangay kita Mati City sa pagkahiusa, pag-ampo o pagsunod sa mga panghimangno, malampasan nato kini nga pagsulay. Matud pa nila, ligtas ang may alam. Padayon sa pag-amping ug pagpuyong kalmado. This is Marian Gila Modok from Mati City Disaster Response Team.